Pipila sa mga mananagat sa Talisay City ni Tiabaw na usam sa subling pag-usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Ang uban kanila, nagplano na nga magbugsay na lang aron makapanagat. Samtang adunay pipila kanila miingon nga mangita na lang og trabaho o kahalaing panginabukian. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ganihang buntag naabtan sa GMR TV Balitang Bisdak kining grupo sa mga mananagat nga wauna nanagat. Nang hiyawat una sila nga mukita sa laing paagi. Ilang giangkon nga dugang problema na gyud ang padayong pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ilabi na nga gasolina ang gamit sa ilang mga motorbangka. Matud pa, kun managat o adunay kuha, ngadto gyud sa presyo sa mga isda nila ipatong ang dugang gasto sa gasolina. Depende sa kuha ma'am kanang naikuha ana na itapak ng presyo sa presyo ba nga pilay kilo o depende ba pilang kilo sa isda ba. So posibleng mo malmahal gyud pud. Mahal o. Mahal gyud siya ma'am kay mahal gyud king gasolina samot ang isda. Pero buyag yun, kagado pa kay may paunon. Mahal man sir ang tuloy. Mahal sa tuloy ba? Nya, Mahal ang paon ba? Ang paon mo mahal nga. Ang unahon na namo ang paon, gasolina ang bugas unya na lang. Unya lang may mga on. Magtalamig unos ma'am. Lisod kayo mo bugsay. May nang pambot kay magasibat mo unos ba. Samtang imbis nga magmotorbangka, magbugsay na lang ang plano niining dulaan sa 50 na katuig nga mananagat nga si Tatay Himilo Kanyada, taga Purok Repolyo sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Mas maayo gid ang motorbangka kay makaabot man og lagyo nga panagatan kaysa mamugsay ra ka anir makas dool. Namugsay na lang ko. Ilang panawagan nga unta matabangan sila sa gobyerno nga di kaayo maduot ning padayong pagsaka sa presyo sa halos tanang palitunon. Uba ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.